Hello mga amigos, salamat sa iyong suporta, pag-views sa akong channel, ug kaninyong ako mga followers. God bless sa iyong tanan. Di ako karon sa daplin sa baybayon, pahangin, parelax kay presko ang hangin nga muhuros. Pagkabugnaw kaayo ang pamati nga magakos ang hangin sa tong lawas. No need aircon or electric fan pagkabugnaw o pagkanindot gay. Unya samtang ako nagbasbas naglakaw-lakaw sa pino ug puti nga balas. Nakita ko ang mga kasi-klaseng formation sa mga shells, bato, hamis o sa Tagalog pa, makinis ang kutis talaga. Kaya napatanong ako sa aking sarili, ilang taon kaya ito naipon ng ganito karaming buhangin. Sobrang ganda. Kaya ato kining ampingan, bandi sa kadagatan, kristales o pino nga balas, talanawon nga nakapadani sa mga unahuna o kasing-kasing sa mga dayong turista nga gustong mobisita o mobalik sa probinsya. Pagkadako sa nahimong ambag nining maong balasa sa padundalan sa probinsya, ginatumban o giduaan lang, usahay sukahan, usahay pagaludan. Tinodyo di ay ang panultihon nga o kasiun kita sa mapintas nga kasakit o nusog bagyo sa kinabuhi. Likod ni anang tanan, nagpahipi ang kalinaw o kalipay usab ang atong matagamtaman. Susama nining mga balas ug bato nining kabaybayunan gumikan sa kapintas sa balod, gibunal-bunal gihampas-hampas, gidahig-dahig sa pangpang, balikis mga dagkong balod. Ang epekto ug resulta mao ang hiyas nga manindot, sud-ongon ug makita ang alindog ug kanindot sa mga kabaybayunan sa atong probinsya sa Bohol. Salamat sa iyong pagtan-aw ug God bless sa iyong tanan.